Daw teleserye ang ganap sa fur dad ug fur baby niini sa North Caloocan. Kayon saon daw gipapili sa mixed breed nga Maltese ug Shih Tzu nga si Milo ang iyang fur dad nga si Jason kung trabaho daw ba o siya. Sa video nga kuha ni Hughes Cooper Mitsumi Kalukab, makitang nagunit pa sa kamot ni Jason ang fur baby samtang nakatutok kini kaniya. Mao nga ang caption sa video, mamili ka, trabaho o ako. Sumala ni Hughes Cooper Mitsumi, nag-istoryahanay daw sila sa iyang bana samtang naghimo og report ang iyang bana alang sa trabaho. Naglingkod lang daw sa una si Milo apan wala kini ginatagad. Mao nga naghimo daw kini og paagi aron matagad. Gitawag daw siya sa iyang bana ug pagtanaw daw niya, mauna ang dagway ni Milo. Ikaw, kapuso, doon na ba kay clingy nga fur baby? I-share na ka na sa #newscoop.